Guys. Gwapo na ko. Nay nasa laag. Magpakasal mi po sa ang iro. Kinsa imong ipakaslan ka na? Kami ba ji? Hinatag mi ni. Arang Ay, gaw ka-cute, mere. Gaw, dagi mo iro gaw aron nang kalami gaw. Arang kahimos lagi di na mamaak. Kuy, mama ka ni may yung paningsang nga. Uy, Di man siya na. Isa lang. Kuya mon, pareha man mong mata. Dako man ko ning mata, kakiyot ang matag makainom mo. Mura magmatag Julin. Na? Siya. Tanaw, katulo lagi na hagwang. Ay nagbagay maro. Ang gi-practice ni sa kailan Ang motor. Kining mo kining Kining manok guys ka. na. Di di. Ay manok ka. Manok. Kining manok ka mo rin ning iro. Tanaw, tanaw dyan no, mo itoy. Pabaliw di kalimbaro ka ka. Ah, ah. Siya. Ano kahimos lagi Wala di na nga. mamaak ini boy. Kuy, mama ako. Ako, Hamba mamatin ko. hanggabon ta ng limbaro. Di taray ka pa. Adyo mahal. Sus, bisag ako ano yan mga bata lagi. Unsa nga ni? Idibor. Ah, Si, si, Ah, si, sisi. si, si, si. Sisi. Hay gaw, gaw mere. Di Yeah. na ang imong iro. Mo na lamang ko noon ipakas lang idiboy. Lagi. Na na may laif tere. Kana Wala, na bahala imo. siya magminsa siya. Pare, pare, grabe ka duha ra kutsara kan ano siya. Mo isa lang nga. Duha ka kusara. Dugpon, dugpon chulo. Giawtan ni idiboy na inautan man mo tini. Giawtas Autan tag isa siguro ni. Ala ra kahimos. Pila po nimo palit? Ang tag isa nagpalit na ni sa smell. Imo nang ipalit o imong gisik mo eh. Ha. Sa smell itag kuno si Gomere kuret. Ah, arka, sa smell. Uy to, unsa nga na chichi, chichi. Sisi, insa ag, ag Sa tag isa ni namatay man ag tagam si Gope. Ah, Mo to si Kahimos, guys, hugas-hugas, eh. oh, naghugas-hugas pa gugi. ara kahimos. Hindi, isa kasi, hindi ba, anak yun. Kundo day, wala ka ba ng Amerikano? Kape lang doon. Ala ra kahimos ka jud ijang guys ya. Ana, ana. Ibilin na na ni boy. Kuy, ako rin, luoy na ako. Ibilin, yamangan. Ajaw, ajaw. Ang kahimos. Isa nga sisi. Sisi, ay, Ikaw chichi, ikaw sisi na di ay hinuon. Murag nas. Kuwas dagat kay sisi. Sisi. Hay pala Sisi. yun. Grabing dako ang Di ka maka-itong. Bata ako kan pa na pila naman isa. Tiguang na na idi boy. Pila naman ni katuig. Sisi, eh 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 eh. Pastila nang ihi ang kagwang. Di man na mag-iilag ko, gidya, iiilag. Ah, di ba na yung sige na mag-ihi-ihi. Eh eh eh, birig-birigan man kitiw guys na ah. Pat na makauyab man kanis kitiw ron. Iligan kang tiri, iligan pa himong chichi na. Oo, oo, oo. Ina na tira, ina guana, guana. Ina guana tere, og na na kay imo dapat ako. Sisi, sisi. Sisi mo nagkos dagat, Mo sisi. lagi dagat. Sisi, dali sisi. Cute ra Mura matag mata. kalingaw, mura ni kalingaw na ina. Mura mo pareha mong matas idi boy. Ina ina kakuan, ina maligo ni mo sa planggana. Ang kahimos ang mata na ah. Hala, aron ka naghibo, grabe balhibo iro azara. Naa ang ikuan mura mag nag-cycling ang dara ang igupit. Imo na nang buing na imo nang giawtan nagpikas, mantugay ka ng tapi. Ang pikas baga, ang pikas wa na pahak. Shoota ron. Pastila, nag isang shoota guys, mauna laman na kay wala mo kuno sa reverse. Nagdurugo ko ang puso ko dahil sa sinabi ninyo. Nais ko magpakawa sa iyo, suyuin at pilitin na ako'y mahalin. Pagkatapos biglang nawala sa buhay ko. Isa sa Ilang may taon kaya iningatan ni Tiray? Hindi. Sinasambat minamahal. Bakit kumaliwa? Isa imong message ni Tira. Nagkatayo'y sana mahalin ka niya at huwag kang saktan. Ni Huwag kang saktan. ni Limbuhol. Sana tanggapin ang pag-ibig ko. Pero huwag na. Naku. Giyuti ay mo siguro na imong iro Pang, kasi mag pay Manila pala yung asawa niyo, Dati Ray. Ako galing ako sa Manila, baka tapos umuwi ako kasi nandito, nandito ka sana. Eh, umibig sa iyo. Eh, pagkatapos nagkaganito yung buhay ko. Nako. Hindi ko na pilit, eh, pagpilit ko ang sarili ko, baka ganyan. Pananghid na ni Terry, pananghid. Eh, mayroon naman akong ano, siyuta. Hoy, Ay! Ito, may kana. wa ni mo Terry, mawa po na nimo kay dias kitiw nagpaabo na nas kitiw pa ibid-ibid na to imong sisi. Di tao, dai. Sisis dagat. Dahil Ray, sana'y mahalin ka niya. Ako, dahil, kahit ganito ko, ganito talaga ako. Mahirap yung lasinggero. Wala nang kapuntahan yan. Yung lasinggero, may buhay pa na magbago. Mahirap yung mabait, may panahon masira ulo. Kitiw, ano man tayo na paibid-ibid naman kang sisi. Ikaw to ah. Das magi. Go. Yung may-ari dyan. Yung Ah, may-ari nasa- dyan, pinaka magandang babae sa Makauyab, Manila, makauyab sa naman Tagbilaran. kas kitiw. Pastilan. Tiw, lami ra man jud forma tiw to ah. Kita wala ko ngipon. Wala. Nahurot na isang ipon tayo no. Wa na ngipon. Pangag naman is kitiw gas na alo ilam ano. Ang ito ana Eh tiw, kita katang pahimo Yung, ko yung, piso. yung aso ko, kahit walang ulam, talaga naman. Bangon- bangon Yung naman. sabi nila, yung mga Bagore ko ko ni. Kadungag ra mga ganyan. kinkin. Tapos, Kinkin. Kinkin oh. Oh, kadungag ng kinkin. Mao na atong. Nagpirig-pirig man na pag abot sa bahay. Dali na mo uli. kasi nagda, Anak ni Silya Justin. Patintindag tindag ko kanina. Sisi, say nga sisi. Sisi. Muna na kauban ni Idiboy guys na sisi. Sisi. Lakaw sisi. Oh sisi, lakaw kitiw. Sisihi na sisi. Ay, gwapa ni Inetir eh. Boy. Oo, magpakasal mi dan eh. Abala Idiboy. Mura na pag sa galang nasod. Apdi. Heter, mo lang may kalingawan, ikaw biglang nawala ka sa buhay ko. Bantay kay mailugan kang kitiw, Idiboy. Hindi na ako masagot. Di na. Akin, akin. Tapos kitiw na pa ibid-ibid man lodyo to ah. Arang kahimong sinang iro, ibili na na Idiboy. Uy, una mo sa smell, okay ra. Hindi di na sa smil kag. Bili na dani kay mo ipaliwat si kitiw. Ano na naman? Adyaw, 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 adyaw. Terus, ako ra luoy ni. Arang kahimong sinang iro ah. Mail ito'y pa. Sisi, buhi eh. Tarong mudagan. Haghag sila kitiw. Di man na rin makuhaan sa buyan. Arka, wa man sini kerat ng buyan. Buhi ila, buhi ila. Dagan lagi na ron. Munare niya Cute, pa. day? Munare niya pa irling. Wa wa iro. Na, napaibid-ibid ra ba diyos kitiw na? At ano eh, sa kasapakuan, karon ra kadlaw na ligo. Agtang isa ko, mga 8 na kabuwan siguro ko nito. Na, pastilan. Mas pag iro si ligo, agtang isa, way ligo. Pastilan ka. Bisag kinsa na akuhaan nito sa Day, may ang nimong naong day. Uy, buhi. Tuo day. Day, ay sa katuo ro. Kagwapa na na, imong may naong. Gwapa po di. Ako na luoy, bati. Ay, di na si. Luoy ba dyan ang ija dani? Ha, magtag-ija na lang di. Ah, gwapa tag ija dani. Si Aw, katong tag-ija mo'y panguyabi, di nang iro. Amang ikagaw. Aw, Oo, di ay. labo pa ko sa iro. Pastilan. Di naglaan. Baliwon ka na to eh. Kawaan na ka. Lugar na sa kitiw guys. Tayo. Tiyo, kumbate tiyo. Birahe. Ya, paibid-ibid na sa kitiw guys. Eh. Ah, tiguang na mo na sa kitiw guys. Hapit na mo siyam katuig. Ha? Inugay na puro. Kalit ang kahago, inaro ko buka. Ar katawa siya Marisa. Ngano yung mong gipainom mo party? Hindi naman. Buang. Diyos kalit yun. Nahubog. Tumba. Pagkapagili ko, ikaw siya Marisa. Kol, tanong iro, kol, nawasan ako. Si, mo na si, natakda na kasi mong tag-ija. Sisi. Sisi. Kitiw, ha ni ba katiw? Tiguang na jud katiw, ana kay ngipon. Papustiso na laman tiw, aron na kay ngipon no ning nilara sisi nimo. Iihi day kan gi UTI siguro na sa mga sigihan siguro nimo paka ginamas. Wa Pabulan. Na. Sige siguro inom nagtubig. Ato na nandog ni Idiboy ha. Ato na nandog ni Idiboy day. Ha? Atoon? Atoon na nasisi na, sisi. Among anak ko na nasisi guys na. Among baylo ang kitiw Idiboy. Koy! Baylo ta Idiboy aw si, si kitiw dad adad to. Di na nga hanggi autan. Imong kya. Darang la. Ina ina. Ngano ni agi autan. Nagiauta na lain ko. Lain naman pura agi autan. Mo na magbalik mo. Na. Hangad-hangad ra pa ang taon nimo. Mawa pa na sila tiri, mawa na. Paresi. Mawa pud nimo. Kuya. Ang juli, ang mata mo juli sa Agi mo- agi mo mukha, ora ka Ang inda ng pantay mo dito hilang inda. Wala, nakabuntang ba? Untol-untol ko nagluhang ini boy guys, murag zulin. Na, mata si mga kilo, murag julin, nakahimos. Kini siguro ng irwa og og si Duterte og mukha niya na mapatay rin na mura mag adi. Kag kasili og luwag. Kita na kasili og luwag na ah. Sisi, barbershop ni. Barbershop? Ano ta? Barber. Na. Kamali mo si Boy. Sige, dali. Net, bas pa itoy. Imo ta nagipalit tag toothbrush. Hindi, wala pa isa. Ayun, barbershop ni, barbershop. Barbershop. Wa ganit ang toothbrush. Hoy! Hindot pa. Wa man na roy! Tana, ta otro. Nang papidyo-pidyo, barbershop. Uy! Di man mo dot. Di man mo dot. Uy, sa smell pa ito, barbershop, oh, barbershop. Guys, kinsa kuno yung gwapa nila? Ay gwapa, mas gwapa sa imong iro. Ang kagwapa na ah. Bili na ginadani. Sisi. Nana, Ngano man nagtabingi man na isang kuan nay inautas dangga. Lagi, isang ikuan lagi. Karong Ah, lagi nag-out to. nimo. Di man good. Ah, na lagi na kayang pautan. Di pwede. Never. Aron si Sisi Never, ano kay hatag never. nila sisi? Never. Sabi, adyo day, adyo day. Adyaw. Adyo day. Pinanggatong Never. idi boy agi isang kuan guys, eh, isang sisi. Ang iro ng orong kami musta jo sisi. Tayo, datiray. Salamat po ni Tatay Ariston at saka lalo si Nanay. Hindi naman ko ganito. Kahit ganito man lang ako. Sana'y bigyan mo ng pansin. Bigyan ng pansit na laman, kau At kaslan nila tire. kunting pagtingin. Ano ang aking Ay, sige. gagawin Mo na nay mo last kantang tire. upang matutuhan mo ako? Adjong saba day. Mamalin. Sa gilam sila. Ako ran luoy. Taon nga na na may kantire. Ah, ah, ah. Ah. Anda na pagkabuang ni Idi Boy. Mura kag Idi Boy, malisang ba to na si Lia? Mura na kag milo. Oh, adlok na mas Idi Boy ni aw inday ni mo. Mura ko lang kag naog kuan. Aw. Kamboy kay Idi Boy. Natanaw bitaw zero sa bitaw ko da Elia. Ah. Ah. Saan wa na mas tiri, mindo na mas tiri lain. Hayaan niya. Hayaan natin puso mo kasi ah. Ako Ug ato kang tiri ini po sa maingan ang iyang palibat-libat ka kayong mahubog mabukbukan ra kang tiri. Pwede lain po ko, bisag saan, lain po ko, bisag saan. Sige sa buutan man to Limuel. Ha? Buutan to Limuel di. Ilaan nila. Bahala, hayaan po sa bagsa. Hunted sa, hunted. Hayaan ang puso ang magpasya. Daka nakapasya Kaya, naman ang puto puso ni po siya. Tiri, naka-yes naman. Kinsay, kinsay, kinsay ko na to. Kinsay. Wala ka kitas video di ay. Nila. Wa manggo ko. Ahar kang pakit unan sa magdugog imong heart. Okay ra man, okay ra. Ah, okay ra di ay kuno, okay ra di ay kuno ninja guys. Kayo. Games kuno kayo. Pastilan. Basta plastara si Netiray, si Papa, Papa Ariston, ko na adyo. Ay ngono papa na mga tatay. Papa manguna na. Ang ko na bitaw, bitaw adyo dagdaga jud si Netiray kay masuko man jud ko. Bulo man jud ko og Kwen, bulo man jud ko og masakit na Netiray. Di ko Na, do, ingnas limbuhol. Ikaw ingan ni limbuhol. Di bitaw di ko